Ayan guys, may gabi This is Eric Hilot guys. Welcome to my channel. Hello. Maraming salamat sa iyong pag-click o pag-pindot aning video. Daghang salamat. Paminawan nyo, tanawan nyo guys ha. May gabi sir. Kumusta man? Arang, wala nang laylay, hindi bundro, Oh. laylay kayo. Wala na tong laylay. Hindi po, luya, wala na. Oh. Wala na liyok. Maayo. So wala na doon sa laylay guys. Ikaduhang balik ni Sir karon no? Nga taga Padada? Taga Padada, Davao del Sur, taga Padada. Permiro, nakita niyo itong video, laylay kayo mga tiil, yung mga dire anak, no? So, kumusta man dyan? 5, 6, 7, 8, 9. Isa kasi mana na to, no? Hilo kay. Arang-arang na. Karon unsa man imong gikon ron? Pamati karon. Paminaw nimo. Pas mo. Unsa paminaw nimo karon? Unya pa man sa sinta. Kalakaw tagtarong. Very good. Kalakaw ng tarong. Kalakaw tagtarong. Makalakaw tarong. Wala man ko naggamit og lungkod. Ha? Wala na nagamit. Wala na ka magamit og Wala sungkot. ka gamit sa sungkod? Hinahinay nagbaklay. Inay na lang. Kapirsa naman. Ha? Kapirsa naman ang punti. Very good. Nabay na itong sungkod. Lungkod, ang dalang kong lungkod kaya di mo katindog. Karon wala na sungkuray. Wala na. Nya, sigarilyo. Wala ka na. Itong trivia lang yung kay trivia unta. Lami kay 3B. Inom. Wala. Ay, mama. Wala na tanduay. Wala. Beer. Masa mo, di ko yung beer. Tanduay lang ginainom nimo. Wala na. Mama. Mama. Tama to. Para, mama. Mama. So naugong mo lang. Usapo na iluwa. Oh. Hindi na tulog kay hindi ito ngipon. Makalikon man nagipon no. No, makalikon. Pero padugay og magalikon na pong ngipon kay mamaak. Kay gahit kay ngipon. Ang kasawa na, pati ang pure yan. Namo, nagmamapo ko, butang ko kapo kay nagnanda ka mo, nagulog kong lagos. Moto, kana ko, ni gamit ko na, ito, naana sa buko. Kay, wala, hindi bukid, buko sa ng trabaho. Ito, bahirilo, mga blue seal pa yun. Blue Cell? Mahal man ang Blue Cell. Champion. Champion Blue Cell no? Sikat ka na sa una, mga 1980s. Pero naman. Champion na Blue Cell. Wala naman Pero pala- napipiki daw na to sa una. Na, palusot. Ito, may ilan na tubig Silyo, yan, no? naman silyo. Silyo ro ta may balaan. Pero pareha sa dagdagoy no. Na, sa mga kanang mga talagang mga tindahan sa mga sidewalk, na ang palusot tiki. Yan na. Nabalik ka mami sa una Blue Cell. Silyo man na. Ha? Dulu lah may sigarilyo niya. Wow, Mark na yan. Champion. Naman po yung Malboro, na po yung Moore. Ang Marlboro. Philip. Karon wala kay mong minus ang Pero Philip. wala No? na may blue seal. No? Sagara naman palito, mga lokal na palito. Billionaire. Bros. Mahal kaya ang grilyo. Mahal ang crispy. Wala kay i-shout out sa taga Padada, yung mga masalingan. Ay, wala, hilo, na-out rin, tagtako rin. Nagpahilo taon, kay, baldado na. Baldado na. Ayaw ng baldado. Baldado, pero ayaw na to, no? Sa mga masalingan. Kailangan kong sukit ang Padada. Dito, kamu na-out rin, di ari mo rin, tutambal mo, pahilot. Asa gata yung address gat? Palili, Purok City. Palili, ayan guys. So, shout out, magabi shout out sa taga Palili, Padada, Davao del Sur na si Sir Dre atong tabangan. No, nadungog ninyo ang iyahang gingon nga nawala na to iyahang mga problema, mga banhod-banhod, no. So, karon ni balik sa ikaduhang balik ron, mas paptikon ba na to, no? Para mo kumbate na good. Pila kita pangidaron nimo? 5-5. 55 anyos, 55 years old si Sir ato ang tabangan, no? Inubanan sa paggampo sa Ginoo kay dili man makaya kung kita lang magpatabang gyud so para mamaayo ang mga ginapamati sa kalawasan sa mga tao, no? Siyempre magampo gyud ta. Ug sa ko ang mga viewers sa mga nagasuporta sa kuha, nagatanaw sa kuha kadadlaw ako mga suki nga
nagatanaw sa ko maayong gabi kaninyo kay gabi na ron alas 6:45 sa gabion, no? So kumusta na mo diha? Salamat sa iyong pag-click ani nga video, no? Una pero mayroon mo gud nagabanod mo gud ni Sir. Yan ang kugo bagang kalawasan nagabanod. So lisod ilihok daw pero karon bidhana. Bidhana jud so. Wala na po daw sa magamit og sungkod. Sugod ko silingan. Bidha na, no? Wala na. So, Kinala mong silingan, no? Nakanagasunikod. Daan ako di pa pa rin banyo ko. Hindi rin kamot dito. may kamot yun, no? Nya, daghang kay salamat sa inyong pagsuporta sa kuha. Silingan. Ha? Na-stroke po. Isa man, Silingan na mo na ma-stroke. ano sa lang? Katong diri eh. Nya, Pag tabang. nya, kumusta naman? Ano, patambal ko dito siya sa dito sa Agunoy mo to. Sa? Agunoy mo siguro ko. Nagunoy. Anang magapon basat siya hilot. Wala na yung mga ina panhiya dere. Kung di na wala pa siya nang tapag siguro. Nya, ina siyang tanawa ang YouTube, makita nimo dito ang iyang mga ginahilot. Ina dito nga tanawa sa YouTube, Eric Hilot lang i-search. Na dito ang mga Eric. Eric Hilot lang, i-search lang sa YouTube. Na-search ditong Eric Hilot lang. Man, magawa sa natanang itong hilot. Pati ikaw, na dito makita niya. Na makitaan po ko niya. Di ba ni dong? Asa naman to? Nilakaw pa. So ayan, of course ako ang kuande ay mga viewers na ako ang i-shout out. Ang viewers na ako outside of the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel. India, Malaysia, Indonesia, thank you so much. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, shout out to Japan, United States, Singapore, Vietnam, Thailand. Thank you for watching my YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Please share. And of course, ako ang mga kaubanan sa Saudi Arabia. Hello mga bay, kumusta na muna sa taga Saudi? Siyempre, number 1 ako ang pasalamatan ang Digo City, Davao del Sur, no? Mindanao, Philippines. Maraming salamat mga sa Pilipinas sa inyong pagsuporta sa kuha. Kay ako ang viewers 75%, no? Nagatanaw sa kuha. Siyempre, usbo na ko daghang kay salamat sa ako ang 1,220 subscribers. Ako lang mapakpak. Thank you so much. No? 1,220 subscribers. Thank you so much. Sa karon lang nag-able, please subscribe para mo daghan pa ko ang subscriber na ko madungagan pa niya. Like and share. Mas nindot ko makashare ta para daghan ang masayod o daghan tutag matabangan. Pwede mo comment para ug namoy mga pangutan na kabahin sa inyo ang mga ginapamati sa kalawasan. Hantod karon ginadala-dala gyapon nato. So comment lang comment lang kasi makatabang ta. So nga ko ang address daay kung mangutana mo na may nag-comment sa kuha na taga Digo City ko, First Cram Street, Trabina Compound, Barangay Sunuan, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan guys, so maghilot na ko guys. So shout out sa taga Palili, Padada, Davao del Sur. Hello sa inyo ha. Anong inistoryan? Dili na kayo slapid mong dila. Ha? Anong inistoryan ba? Dili na kayo ngit. Lahi naman yung istorya. Ayaw mo na nasuko mo kahit yabag ng kaso ng surya ba? Ayaw kasuko. Smile lang, smile. Lagot na kahit ko mo. Grabe ka wala na. Nag-iig. Nag-inuman. Undang-undang ang ulan nag-iig.
Ito? Isa kito yung tinag pangalan? Cirilo, kanino. Cirilo. Sige. Monday. Ito ko daw niya. Nanawag gusto ko ganina. Karagingan yung mga binod, di binod na. Ito ko din, ako binod. Ha? Di binod, karagingan yung mga binod gani. Ah, Binod. karon. Ito ko daw niya. Ito sa balay. Sabihin na, pag abot dito. Binod, datang mo ka binod. Hindi nga nag-apply kung available na ba ron. Anak na ko. Pero ka ng laban, ang laban ko niya. Nga. Sa oras ka na laba. Ha? Punta ka sa kapo. Uy, ayaw. Banhod ka na. Ako, nangunan ko. Buntag lang laba. Pati daghana din. Yung daghang kaglabon nun, ilabay. Buwan, sapa. Ako maraman. Ah, kamera din. Yung naptam kahapon. Wato ang pagpapalili, aloer. Tanaw sa buhay ko sa baka. Iwas na lang ako. Bago dito, yung lampas. Hindi mo man og buntag. Kuno mo to buntag. Basta hapon na. Ayun na. Basta na mo diin. No, tuwing laba kay umol na ko. Ito. Ito eh. Pati ka mo.
ka lang. Para maskidulan. Pero dili daw siya gusto mag-pioneer. Ano naman? Ha? Ano naman? Din sa hilig. Oh, di lang sa matanaw. Ilang ko sa matanaw, interview raman. Hindi mo takadakop sa sakit o di mo interview. Di ba, mag-pioneer na ni ba? Ano naman? Kabalo di siya. Hmm? Kabalo di siya nga na YouTube. Ha? Walom dyan. Kabalo siya nga na YouTube. Amo ba? Nakita mo niya kaya ako po siyang gipakuan po. Kita siya. Oo. Pwede tamang video. Para anin na lang, wala na lang siya. Kung pasig siya gusto makita niyang naong. So wala na interview, talikod ritso. Ano? Kaya kani magtalikod, di naman makita ni mong naong. Di na nakita ano ay. Roon mo na ako magulang good. Ah, okay naman. First week na kumusabay siguro. Hindi matagaan akong area good ba? Ulan ng good. Ulan-ulan ro no? Oo, kaya sa area ngayon na eh. Bis alas 2 kung baba. Pwede ko sugag agas bahak sa sapa. Tapos sapa, doon ka sapa. May gumuto. Lusot eh. Paso. So, tamaon lang yun na dili sug. Yan pasay mo tayo. Asa pagi ko nandun ka ron. Kasi dali siya ron. Ah, sige lang, dugay pa mo na mo ipi. Sa pa one shirt noon. Terus lang, dugay pa mo ng pas mo. Nabit na si Eric Hilap no? Lang to sabay ta karon ya ulan. Ini nga panahon gud sa kami diri agad. Kaganina alas alauna para ulan na. Asa? Dito sa kuan badiri sa Banati. Hindi. Biglang nangon mo tabok sa pa, pila ka anod. Perti man dagpuas kahoy na nanod. Ah. Hindi pa lang kalang ko eh. Mahala mo gabi ng kulit. Mahala di ko Wala na. Nya pa signal dito. Hindi mo matag nagmaanog ka na. Mura ka matyan. Ang gisaligan ra dito kan wifi ra gisaligan to para mag-communicate. Bukid mo na ba natin ko? Gahapon, wato nung gahapon. Darga ka kami gahapon. Kanang sa pagya sa Banati, padulong na ko ano, malalak. Sumpay na sulok. Ano? Hmm. Tulog-tulog lang sa tatay, o wala masakit. Hello? Ah, may gabi eh. Mga alas 8 pa, sir. Ah, Asa dapit? Ang service? Pakino Road. Asa dapat? Asa nga, tinarot. Kato daw na karuas. Ang asa na pito. Ay, kato. Katong na sa ganito sir, katong na akong balay. Ha? Asa nga linya sa tinarot. Katong apartment do, Aquino Road. Ah, kato pulis? Ah, mga alas 8 pa kapin. Ay, katong sa. Ah, Kapula ko. naman ko. Naman ko mag-atak. Mana lang dia karon ni kuman ani.
Ini gumana mo, dire, mana lang me. Ah. Ah. Pahilot ko. Dali ma'am, dayon. Ay, dayan ma'am. May gabi ma'am. Ngayong gabi, lami mong pahilot. Ah, sige sir. Dayon ma'am, dayon. Ayun na, Dahil deliver pa ko. Kay masuhong. Salamat. Salamat sa pag-deliver. Ay, lang ko pa. Okay ra na ay. Ayun na. Dala, ayaw. Ayun na. 20 ramang pliti ko. Nya pila ra mong kambyo na, cheese na lang. Cheese na lang. Mahal ko na. Oh, love tang. Kasi di nakamalit sunod. Ah, binuang. Ug makauyon gud palit gud. Salamat, Oh, Len. gusto na kay ko pahilot. Wa dyan panahon. Ah, dagan nagtigom. Wala po. Dagan tigom panahot. Panuhot noon. Grabe na cute. Salamat. Ah, sige. Ah. Bulads. Ito siya pilot ma'am. Sa pamakin naman batong pulis. Lagi ko siya pilot siya gyapon. Yung asawa. Asa to? Asa yung asawa to katubag siksi oh. Ang napila. Katabang ba ito nila? Dili po ito nila katabang no? Kawa mo niya. Sa naaman ka no? Huwag ang kung magkagot. Ay, kuhan na ba na sir? Basta babaeng luto kapag wason ko, ano niya? Hindi ko pagkawasin. Magwason ko, ug lalaki, babantayon ko. Wala na, maghilot ba? Wala ka kasabot. Meron hilo to. Tuloy na pala. Katulog ko. Nahulog ko dito. Ikaw? Sino lamig kay tulog? Gani kayo nagkatupog ko. Wala pa pati. Aperte, balik na po. Huwag yan ako sa... No, lamig na yung tulog. Dili sino? Daw ko nahulog. Ito yung naglingkod sa mga programa. Dili mo ko kaingani. Kaingani naman ko. Yan, nahog, ninog ka to. Huwag noon. Nahulog ko. Wala yun. Lamig kay tulog. Gani kay... Halos yun ba ka na mahilot ako? Mukha dyan sa lumang... Lamig namin akong tugar mo. Nausab ba? Kanya, huwag kang pumaulan na to sa iyong pagkahulog. Wala katupog ko. Ako lang na bilwa mo kamot. Mao na po hinihilutog. Kinabalik. Nakian. Dito ba? Kinarod, Tarwas. Ha? Ito lagi gatuan na to. Bisan Road. Wala dahil siya. Wala dahil siya. Wala, bisan na siya, bisan na siya. Galgal ko na gabi kinaisyat. Ano siya, Rene? Wala, galgal ako gabi. Gigalgal. May kayo ni undang. Hindi mo na siya. Sige, bahala ka na. Undang, oy no. Sa... Buka nga naman naman, magagal. Ini mga palaino, magtim, gini ba? Palaino, mga palahubog. Tayo na? Gigalgal no gabi. Manggalgal dyan tayo. Magsarang muli balay god. Yang ini ko balay sa trabaho ng tulo. Siya, tagay-tagay. Tulo duha kasi abaso, wala tulog. Ako dumara na, dili dekis. Dili, ma'am. Igor pa patulog mamay. Sara di ka butilya. Wag idig ikot sa bagilya. Urot mo sa sweldo. Kada uli ba no? Tag sa kakis. Ah, Ang dili. naman ano? Dili po inana ay sa una noon. Pero ang adlaw, pila ang adlaw? 700 ya. Palitag isa ka case. Sa una kay tagadlaw. Tag-upat ka long neck. Lungit yun. Nya pinisingan na po leaders. Pagkaugma, adyute, Duty na po, pagkahapon na po, suda na po. Kaya pasingot man ang trabaho ko. Kaya kung di na ikaw mo, dugay katulog. Hindi, gwapo dahil ka na dili ko patulog. Ang pagkanduan siguro. Isa lang, gasat ko, pagpapan, papalurog lang gamay. Ang lang nagbutag, yung katulog. Inom tag me. Gahe kay me ba? Kaya katon inom bitaw ko. Unsa man natulog inom ko?
Pero mas ganahan yung kuwan. Guyo kay makapatulog ang may ba no? Simbahan na din mo ng boss. Ha? Gratis pa, magamay rin nun boss mo. Latay tinain mo. Wala tayang. Mapili mo ang yung limnon. Pero kana makatulog ka ba? Isa kayo na mo lagi. Kayo ka. Paano kung matulog? Manggawas mo panuhot ba? Gawas. Kuan gina imo ka nang palahubog jud ka kay dali mo ka mahubog. Dili ko di mo Live pala inom. Live na pala hubog ang hubog, mahubog. Ang inom lang mga di gid mahubog mo na pala inom. Di man mahubog. So mo na pala inom. Dali man kay mahubog, palahubog. Mahubog nang gali ka Palahubog mahubog. kay do kasi Ba ako pwede pero giwala to yung limna na ba? Kaya namo kayo ban boss nang mainom, di gid mo unsa no? Oh. Pag hiya ko nahurot naman. Pero tingala ka pagka ugma na, wan nagdubog na. Kaya ingon lang ko ka di pa ka mauli pre. Pero di na magamuundang. Pa-maintain dyan kayo, sir. Dahil kay pinangga kay anak kay mahatod dyan. Ay, kasunad yung brother. Sunod ali siya na mulay magsakay jeep ani. Kasunada mo brother. Ano daw na ni mo are? Kasunada lang siya. Oo, maganda. Pagsarap po kayo ng mga anak nga ungana mga sige. No, mga bro ba to? Una-una po ta mga kayuhan sa atong amakan, no? Inakan. Siya naman ginagay yun niya ka. Problema kahit kukulo sa ikot. Ay. Kanang gay ko ulo sir, maglisod jud ko sa paghilot anak sir. Kay gay. Ha? So, kayo niya, di gira ko itong magstorya ka. Di agin mo na. Pero okay ra kay ni undang na magulong. Kasi kasunada siya. Ha? Dalon ko magadre. Hindi rin siya. Bahala siya. Kuan mo kay edad bata para ba? Okay, siya. Malagda siyang kagulingon. Ako, igor ako mukon siya. Nakita ba ni laing kuan ba ay buhi pa imong asawa sir? Atay? Dahil na yung balay. Ha? Nasa laing balay? Anak board siya. Kuntram sila na eh. Punta siguro sa kapalainom. Kontra yun. Ay Agi buhi gani. agi magkabulahan gudi sa unagod. Karon kay wa nay bulahan. Diyaan. Di kay kuan man. Na agi man kuan morgi. Ano morgue man? Disgrasya. Matay? Oh nya pag kakuan nabantayan sa kuan buhi pa man daw. Nya, Dalawang hospital. anong unsa na nasa diskusya? Disgrasya. Sakta sa motor. Nya, anong gaton mo morgue? Wala naman. Patay na. Buto ang dalunggan, buwak ulo. Scan life na din mo ni. Ubay-ubay na ng life pa na. Boy, ba nang Dapat life? dayon ta jud magbago na kay second life. Ah, di na nasikanda pa. Ubay-ubay ng life pa na. Nagkakuin ang matay. Talaga ka namatay? Ano? Buhay na gamon. Ah, masamang damo. Hindi pa duruhan ng Wala Kini pa ning kayo- gawas mo ni nang gawas ni sakit tungod to yung pagkapusado ng gawas god. Wala pa ka dito na entrance langit ba balik dito kay wala ang pangalan. Nya nag-duty dati sa trabuhan, taga-adlaw hubog. Wala na hulog trabaho ka nya wala na trabaho. Sige ang trabaho, aswat mga bugat. Sa di makaya, awiran na nimo gilimnan wa na aswat na na. Sado lagi. Ina wala magasuguan ang trabaho. Ay nadadali ay ninayon na nimo abot ra na dugay. Ang bato. Di karon kaway jud. Slots kita. Ingnon mo. Dawa tulong nagbaso dawa. Gagdahan na ron. Pindahan na siya lang eh. Sunada man siya. Sunada ka. Ito, duty ka dito. Ako nagmuli ani magsige na hinon kung tagay. Ingon ni okay na kay ko na ko eh. Iya, nagitinom kay katilaw naman sa lamig sa inom. Papa, dito sa una. Kung kayo inom ko ba? Kaya giingnan mo siya. Sunada ka. Adalon dito ka dito. Hindi ka sunada. Hindi dito adalon. Oo, kailangan mo kayo magsige kaguyod nga. Puro reklamo po. Amo po may katong hatod at dirihan lamang. Dili ko pilot ya gusto sa anak. Ang maglalis lagi. Paralyze mo dito. Paralyze yun ba? Sige pangyawa, oy, dito nagsugod man to nauman sige yawa. Kapag niya boss kay mo sukol. Sukol skuha. Isog kayo ba? Tikisuga asa asawa, ala paruho na ni sa asawa.
Oo, lang kasama. Naginaw siya, sumana ka maayo. Sumana ang sa gistorya mo. Alisod mo ka na sa pakiyan mo sa kwan sulit. Lahat man ko guys, sige taghilot nga dili ka tumanan sa mga kung padayon niyo po kasi mong gusto. Oo. Amor ha, balik-balik ra tani. Anis lagi hapon manggod. Useless ra. Di kaya mo na kwarta, makita mo na kwarta. Ang oras hago lang yun ang mismo kay tao nimo. Kun ba exist pag time, mga kuan man Ang oras importante mo mo tagkuan gud. Tao. Ikaw hago iglawas. Mo ni man ginangla Hawaii. Tagaan mo kayo na lang para makuan lang yun. Nya di gyapon Yan, tumanan. ayaw na yung balay natabukan sa lubi. Napay lubi si babaw na ba? Arbis. Ano man ko ah? Ha? Wag mo sukol ka ba zero? Ano man? Bisan nanas man. Tas Tapos ato, Asa mo bulay. dito na lang mo mangupras. Wala gi tulungan na ng mga dahon. hindi na kuha. Oh, di pa ano mo. Kuan na green. Green. Kung sa kuwan. Green ba? Ano na man ko na green? Masulod ito eh. Di ba ng green? Maglusod, maglutos, magsod mo tikab dito. Gamay di ay. Dulunon pa ang god. Nainayin lang, puto-putoon. Oh, taguron lang ito dyan na. Taguro, di tambok. Ha? Nanawag ka? Nga. Mutabang mo ko ng barangay? Okay, man, andun lang. Sir, kani sir, among balay oh. Taba, magina. Huwag ka na lumping ang sen. Ah, lupay nga kisya ay. Pero bita na lang ha, dito na yung damage. Oh, dito lang, dili mga good na kahoy nga man dapat to, wala yun. Yaka. Yaka dito. Iya, pala sa itong ulan gabi, nabasa to. Wala ang kanto-kanto na ni Kwan, kaya sulit man, baga pa na sino mang gamit. Mga karaan. Hindi pa to gitarong trabaho. Tapos ito, gikat-kat, isinso. Kaya, ihagpong lang iluman. Ambot ng mga sigasinso. Yaya, gina ko kamo sa disyo na palito nyo, kung di mo palit na, ihata ko sa nyo. Nanganin mo lang. Di maghahatog sa mga damage. Di ka nang, di man yung malikayan ang damage, kaya dikit naman god. Doon ka natarungan po ba? Dili, kung nang tumbalay, di ko sila maunsa. Problema sa bumbong. Higtan, good. Wala may kabantingan dam. Atbang eh, atbang, way atbang. Lupi atbang. Higtan, Naik atbang, peti mo buah. Sabi tato nagsinso, gigukod sa lubi. Napadatugan. Tawag ka patulang. Wala, ito ng sinso. Ha? Higtan, ang katong niya. O, patoy, hikot. Ay, masuko lang na, oy, imo na presyuhan. O sige, mo ni presyo, niya imuha pa yun ng lobe. O, makapayag, para ng sinso. Pagod na ako dam. Para magtablar ako dam. Good para matulog diyan ato. Kanaman mo makuha, ihatag mo mo lobe niya, tagaan pa yun mo. Suhol. Kan, kita ko nang ibilibaran ako dam. Wala sa ato pugar na padatot kay Kita ko nang ibilibaran mo. Gumakuha mo sa Balibad, patay. ngayon Kunya, sa makaya. ito na lang po mo tiwas na malaparuhan sa lobe. Balibad sa ang labi, oy. Lubigon. Maliguat mo ko na. Hindi, higtan. Nga takilid diya sa daan. Kaya tatong nagbarog to. Nagkamot lang niya sa gigot. Kaya, eh. Nanay. Kaya kaya kuha ng zeray. Ha? Kaya ra magtugod. Hindi li tayo, magyaw kag isa ka bukbaka. Pwede na gate na ako na lang dato mga kayo ta mo to. Hindi man ko na hinahinayan god. Sana kuan ba? Tawag ana oy. Bayanihan. Ihawag isa ka bukbaka sa araw, magdilit ka daog ang isa ka buklube. Ah, pag iya mo sa baka dam, magsuol na lang ko na mo. Bayanihan ba? Ale, pagkaon ako ni, basta makuha lang ni lube. Happy kay sa dam, gamay ra mo tabang dam pero dapat pagabot sa kondam, dagangan buolam. Anak dyan na. Dapat goy bayan niyan dam, pero suol na lang ko dam. Rigya ko ng baka dam, suol na to. Naputan na para putol na putan to ano muragan ka na yung tubos. Higtan good. Dili ko kaya saga ko dito sa babor, dito kapsun good. Nindot din na siya, nago na sa gunit.
Babaw na to kapsun mo singoy, niya to nagsandi may problema. Dali ka to nagsandi dapat. Dili lang na itali mo diyan kaya nan. Itanday tayo box. Ano, ginawa ka, hinto. Wala kong kasi tig-on kay basig nagana ko na malaparohan lubi. Dagat na to sa lubot ba? Kaya dorang sa lubot tugod. Bukan sa to. Alam ko na, pangara, wala man dito ko ito. Naman di mo tira na. Nag pa na, bataw ko ba, ito ko ba, ginanayan, ba, kumaw. Ikaw nung tong ato, mahal ko kasi nasakal kami doon ng ato. Hanggang sa Likod na, lubi. di ko ako. Yung mga balay, lugay na, bataw. Ang tao pila na kilo, 70 kilos. Uwang rin itong padangog tayo, daong ikong kuhan. Eh, kasi nga pa, ako na kitapsot na. Ay, basi niya maulian ka, basi ikaw na Kaya lang ako isa. kuha itong kurente, kung kultong pa ako itong kurente. Sa taas, tama, kurente, gawin ko man itong lugar. Wala ko din kurente. Pagkakot mo, igawanan lang kanya, mo itong bukaw ng umpay. Ito, ito ba ho na kuhan, basuray ko. Mga gasto. Ito ba ho na sa basuray ko, eh. Wala akong kurente. Kurente nga lang muna. Ito lagi naliguran dako-dako, di ba kay? Dali kayo na makasigi ha. Ha? Liguran ni mong dako-dako, sulan mong dako-dako. Di ba? Anday na. Kaya kurente, dahil ang kurente kay buo naman ang Hindi ka problema. raw na dali raw mga dam. Galang na dito daw. Kuha na. Siya lang ang buhat mo, siya raw kung pagpanon, buhaton. Iya, ako lang inikuha ni mo. Ang isa na pong kalugod mo mo ko. Ito, siya, Ano, pangan kami, nila nalagap yung ng bag. pagpiti. Ano ba dahil siguro? Mga naayos na akong baby boy. Uwa pa na mais mo. Nandiyan na ako tugmog. Uban ka karon mag-service me. Wala pito. Bili na Eh? nabot sa pwede dyan. May cellphone, di ka tawagan. Eh? Balik ko. Yan. Yan. Ayan ta, yang. Ha? Yang. Asang na siya? Okay naman dito kay aircon. Bang, dili ko Mag-aircon mabuhi lang po dito, to. bang. Mahadlok ko. Manglak na siya BJ, mauban ko. Uban lang ka. Ah, manglak na. Yung mag-module pa na siya. Bang, hindi ko memorize, ha? Sila na gud na dong. Akong baby boy. Nag-under ba? Bukang nagtubig din. Wala mo Iya pa mo na na, ba? iya mo. Korea tawa, yan eh, inay. Asa naman lang din My pakyat ng baby boy. My Ikaw baby katapito baby. Sana tayo. wala ka lagi mo trabaho la. Ikaw na dyan. My baby baby. Tuba. Oh! Shot dalang bukag tuba dito sa ko. Dali, anak, bayanihan na. Walay bayanihan, mga parinti god. Sa parinti. May lamay kaon kay matapok. Yung kurente dito, Ha? may lamig. Wala mi ang. Mga parinti. Wala na may shout out. Kana mo mga Asing isda diya mo. Kana yung mga parinti. O panay kaon mo. Nga walay lami tay. Siguro mga isda alit. Tagaay. Pero magawang nga. Tagaay ko nga ni pagkaon. Tagaay ko ulit pagkaon. Ako naman. Plastic. Kaya. Okay na plastic sa sir basta tupperware. Nagarang inggit mo, sabi na. Inggit ba? Ang talaga man di sa mga galobilo nimo. Inggit. Kita ikaw na dato-dato na niya. Na silang siguro man dato na ikaw publikod.
Sige ko, una na tong order mang ba? Atong order nga kuha. May pay, tagsara mo ko order. Di ba order nila nanay? Sapsoy, sa order. Mabutang ra mo to tanan. Mami, ana daghan pa kayo. Tama ka sa plano, no? Abi dira mamalit. Tagsara mo na kabalutan, no? Makasave pa ka bilang order. Order ka tanan ta. Sara mo ka order, di mo ko yung kaduha. Order ka. Sapsoy, bami. Sa pa na yung kundiha. Order tanan ba? Dati kang kulit, right? Pero, Ay, kinamagwangan ako na, sir. ha? Kinamagwangan. Yan ang pinamagwangan. Kung anak. Wala ko lang. Pasaro eh. Ha? Yung kaya kang papasaro, ang ito. Isa pa. Dali niya na pumunta siya. Kasi, ako rin, wag magkukapasar. Naabot man ko sa kuhan. Maestro man mang bugo, di mo magkukapasar. Wala. Kapasar ah. Ito na din sa pagkakilot. Ito na sa pagkakilot. Pagkilot na. Hindi na manghilot. Manghilot na, sir. Kaya, Katabang ka. Correct. Nga, tanang profesyon. Doon mo sa kuhan na tanang profesional, no? Katabang yun kayo. Tao. Dagan, no? Dagan na bugo na tabangan, sir. Kana mga ginapamatik yung sa kalawasan, bitaw. Ano, katabang mo ito ba nga? Dili kayo madakan o sige. Paati mo yung tanong, bitaw. Gusto mo yung tanaw, gusto mo undang, oh. Siya lang. Siya nagtanaw slide. Pass out. Sa karinti na di mo tayo. Ano si pangalan si mong anak? Dwayne? O'Brien? Ganun. Ha? Kana, napiyag mga drum car mo. Hmm? Drum car na. Kuha ka na kung kanang pilag na simento. Dili na Dawin may mo na straight. simento. Dili na may straight. Nagkuha na ba? Nauli na pag kuha na kung simento daya. Kung pupuko, di na mabalik. Kinapukuma. Isinito na yan. Simento. Katol mo kayo. Kuha. Ilisar kong puskuro. Nakuko. Lugay. Naulihan itong pulis pang auto na ito. Ano siya? Una yan, ako din ako minda. Hindi na yung asawa niya. Sige, okay lagi. Kung nasulihan man sa dili mo guna mo tabok kung dili maayo.